tanan. So karong adlaw day guys, adlawng Martes, September 17, birthday na po ni Upaw, Violeta. Diya. Agang pamahaw karing biko, na pa may biko na sa gapos birthday na. Ano sa mo day birthday na naipod tayo sa? December. Diya, humanay ko naghatid ni Lexi guys, gapon ang pabsi na kay Kuan, Anton Municipio. Nakaroon ng paskwila. Lain pagpanahon daari kay 1 man. Nga na tada, biko. So, tapos na na-speaker sila Upaw kay tuwa may gipalit si Upaw o nagpalit man si Upaw o Kuan. Kanang puto kay dami nanuroy taga-dari na po sa mo. Putong bulanghoy. Nagkaan na kang salad, te? No. Ako yung hotel salad. Nakang gusrip, nakakala naman sa Amy Julia. Mother, where is that puto? May I see the look? Libre mo ko pag ko. Nay, may I see the look? Amang pakitas puto guys kaya libreng gilibre sa birthday girl. Dakahan ko pa o. Upaw. Tagay po sa wanay. Kuha mo rin. 5 ka buok. Tag-G's na ni guys siya. Yung kwenta. Tag-G's siya ang kuhan. Ari isa na eh. Ito sa Filipinay. Ato kayo sa nakang. Mani. Isnat na sa mga po. Makakawag daw Madrid na. Ya, Na Madrid ang mong iwan. Tayo, magpapatugtog ni Muradyo. Tayo kayo maminaw tugtog ni Mag-video kita na kanta kang nahulak. Nagbuhat ko si Maya yung kulat kayo sa. Ano? Ang dalawan. Awalan. Tayo, puto tayo. Libre Ikaw, mo na ko parang to. siyempre luto na. Di, oy, hindi man eh. Dilipir. Hindi na kuko na apel. Oy, ano na siya. Mukha na kayo sa Na ay, kukuku. Ako man, nasa social media pa man. Bila edad niya siya upang mo tayo Kaya sa. pinuto. Sa oras, bata pa kuhugar ka na pinuto. Kanya iwan nila na pusto na wala ka ng sako. Wala yung iptan. Aning ilapot Itong, ay sa. Ah, depende sa pagluto. Di ba mo yung pusto. Kaya sa Oo gina naman. ano? Tatay, iluod, maluong ko tayo. Tuwo. Ano na dinipir. Hinlo, Di magulis. ba? Jekil, hindi lagi. Ag-uban. Sa una ko na kanyan to. Wala ka niya to. Mga gawon. Kinakaputong sako na ipitan na Ipitan pa ba rin ang ingani na? ipitan ng parang ang sako po, ang parang binanggol po itong sako na parang tablon ba nga kahoy nga na itong buwagan nga na parang maipit. Ang wagas Ang kani, ipitan nila pa po niya. Ba, hindi ka na. Wala siguro. Dahil ka kanya to. Ako kaya mga mga lamping lubagon man nga na. Kaya na nagputo ko Daglampin na. ko nga. Gamit ka paglampin nga. Ilang pis bata. Huwag na magbiko. Sama ni, steam ni. Ay sabo, ihaw ka sa mga na. Ano nang pa na? May mukhaon ko maninay ha. Hinatag ni Romeo ni Manihanay. Ha, jama mong ka. Hara, libog naman mo. Ay, salat eh, oh. Bugnos panahon. Ay, sorry guys. Hala, pwede mo kaog salad nga upang ko na mahaw? Kama nga sa gabi ng yata, minsan ka, mukha magkasala na lang. Daghan na baka itong gamay ram ka itong kupurang yung nakuhan ka. Salan. Na salad ice candy tay. Na salad nga ice candy po. Napantos na natin. Natag ni Ate Faith. Ate Marilo. Ha, kayan ko at Faith jag tinad nga lami magug Faith. Faith. Gamay na ay, gila mo. Mother oh. Wala pa kayo kung itong salad ko no? Adis sa tayo nga ni? Di. Why? Bawal makugsalad na tayo sa kayo hyper mang tayo sa. Mahyper o magpalabi. Mga salinik kong salad isda tayo sa ha. Ay, pang-delivery. Ay, say. Wala na ako mo salad. Because of the gravity of bitaw. Hindi man kong giibot. Giibot man ay hindi grape mo ng nga na. Teo. Ay. Mga anta guys, salad ah. Unsa man?
Salamat Ate Marilo kay gitagaan ko. Salad nga ka ng salad mga eskindi. Hani ba na? Salad nga eskindi, salad. Lain pa nga salad. Kay kuan man eh. Ka ate. Munik ka man eh. Dyan yung ginalidalig mo gapon kay dugay ko Uli magka, nga ni. bubok magkaso. Dara oh. Oh. Kaya naman ka na humukang. Ano ba niya ka? Ha? Sangago niya kay sa. Kon, unang mo silang kabuo. Balik sa pagkain. Ang ibahin ko natin ang mga Ang kanang salad mo ni mga isa. Lamita siya mo naglaghi mo. Lami food. Gabi nga. Nahulot man siya. Napabok mo sabaw. Buwa may sabaw. Oh, sabaw oh. Di gabi ba? Gabi. Tulo mangul ka condense mo na ang tampisa. Mukhang kang haladay? Your hands is so very dirty. Wash your hands. Kasabot ka sa inganday? Ngayon sama ko. Kau. Ang sama to, day? Day, ang sama to ang inganday? Dali. Ang sama to ang ingan? Sangaw ko tayo sa. Ah, karabing bright. Hay sa kanila nila. Hay. May kung ate. Ate. Vitamita tayo sa. La, at nung biti, o tita tiri. Say patire. Nga, ang puwas yun nga maadyo na kay hilantan ra ba, dali. Dali. Uli na daw yung tatire kay ang puwan ka na kinupamawa ni mo sakit tatire. O bas, minsan na pagampo. Ang puwan day, o naadiha, o buwa day, di pud ka, di mo ang puwan. Day. Na kay mauwaw mo ko tayo. Ano na, mo ni nakadaot. Kita mag sing-along sa mga nanay dari. Wala na niya tayo sa. Yoy, ano sabi? Butang ako. Kaya na magod na tayo sa. Expire. Paano mo sabi? Ano sa dain eh? Nang init. Sabi. Kaso. Luod na tayo sa. Lood, paglilit tilawan, lood. Isira dahi. Darasag man eh. Huwag ka makaon. Sangagin ni Mais Maha. Mais ba na? Mani man na. Nanay, magkanta tanay. Kanta na Kaya tatay na eh. nagmugman tayo sa. Sa balaman kay tagsara ni siya tag kinabuhi ng Wala. kanta. Napay sana. Kantang nanay, crying time. You're gonna leave me, Ariston. Hay kisira-sira. Kisira-sira. Sira. Ang tagal will be ingon. Kaway, arang liwata din natang nanay na. Dahil sa niyangay kung lutong at kung Bad na day. La, sige, bira. Precious! Good morning, Precious! Birthday mo na na, Precious. At sa may atang tumbahan, Precious. Piso na po, Precious. Piso na po. Hi. Hi, sa kadali. Hi. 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 Happy birthday mo na na, Precious. Isa. Duha. Lik na kamot. Tulo. Precious! Anta! Happy birthday to you! Happy may manok si tatay ng sambat. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tutugan. Hala, nihilap na. Ang gabi karira. Mama ni magagas ati tisi no. Una na. Happy birthday! Agsi Precious. Happy birthday! Wala noon. Hindi na gumagas-uwisap sa bata. Sagdi naman. Hello guys, madung hapon natang tanan. Karong hapon na arabing pusugan na namo. Salamat sa nag-birthday respikas ba si Upaw. Violet Upaw. Kadto kay birthday man sunod man pud mig birthday. 16 na sa 17. Dya. Salamat sa nag-birthday kay kadto mig ipapanihapon. Hindi may magdeng agja karon dai guys dakos likod kay nguha kog pasyon da kay parang reverse ipada adtos Manila. Kay giubo lagi ko dyan, gilamtan. Nag-uupod may daari kay sinanay, nag-uupod kay gilantan lagi stribers dyan.
Di ubo man lagi pod. Bawal ba na ninja? Mili sa kuda rikuan guys. Pasyon. Nabugwa pa nag singaw. Silingan. Kay kami rin ba ganihan. Nagsingaw pod mi. Bijuki po mi nanay. Muha ko guys. Mili sa kong hinog. Pang sa day kay mga nabuhi sa taday. Uday. Gimingaw kang dalton mo nihila ka. Da. Mga yelo na gud ni na. Humot na ni kabot sa Manila. Dara guys, daghang taong na pod guys da. Ngita pa kog laing hinog. Ning ipo daan ning mga hinog uban guys kay rong kuan bitaw kay na yelo naman. Ang damon daan baka di mo pa ni madaot kay nga hinog naman. Di pa ni madaot. Ang damon daan kay madunang magkapili tag mga lagmi. Tambaw mo dito pod ubo pod noon. Diya mapamani ang nakuha dari. Hapon na lagi pod. Ugma magtanom demis na nagkuan lubi. Kaya na po kabuk among pinangadto daris. Aw hinatag man ni Kapitan Idis nang hatag mag mga kuan nga lubi itanumay. Diya magsugod pa mig tanom sa katong naay. Ano naman? Magsugod mig tanom sa katong naay among trabaho sa munisipyo. Tanom mig kahoy, diya magtanom kong sugod ko og magtanom sa Isendra man na mas GC. Sa mong group chat sa munisipyo. Uy, to'y hinog to anak. Asang kuan guys. Sabi. Ngit-ngit na maka ni simbako. Hala lumoy. Hala puwa lagi ni na. Hoy! Nansaw ka nagbukas-bukas ka man. Mapa niya ang nakuha to reverse kay kuan. Ang giuna-unag mga hinog sa sunod na pod. Lakaangan sa ugmang adlaw sa sunod na pod. Ug nanapoy mahinog. Di pa man kapod ni padapod. Si Prami na yung magdadaan ni Manila. Diyan mo rin yung video rong vlog rong adlaw guys. Gadungit na. Sobra as kabusog. Mara na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tang tanan. Salamat sa mga ning-greet na isang birthday hapong adlaw. Salamat ninyong tanan guys. Bye. Bye. Thank you for watching guys. Bye-bye. I love you. Bye. Love you.